Ay, mo to mana? Patong na. Adios na. May kalibrian yo. Sa maning baula. Pangawan din dito. Dakan ra baka jug tungaw ani. Thomas. Thomas na kumare. Ani. Karay. Thomas kumare. Aw, naram libre. May kalibre. Kasa na saging ah? Kasa man na saging ah? Rita. No ah. Papul. Ali. Ali. Put doon basa nang kuan naman oh. Saman ato nang budloton tabangin ni Jo. Hala. Oh, kay ako may mo video. Mauna na ro. Oh, hala sige. Ako video ikaw tabang. Okay, video. Sige. Ako may girigla. Oh, bunot niya, bunot. Ako video ka ako may girigla. Dito say. Basta bulo to ni. Giputol lagi nimo ma. Gunta to nimo giputol kay ang may kagunitan. Ano ba ka guna? Uy, wa de mo guna. Ora ni namo ka doy guna. Malis ni. Nataw bukid gud. Basta. Laro ko na rin. Hindi ma lang ba. Nudos ay. Aray, go ka na din ha. Tabangan ba? Uy, kayo nagdugo ka ni. Tura man di ay. Onay. Wala na nga bali. Uy, yelo. Hey! Napa usa. Giyangak si Mana. Tama kag na. Mga tambok. Napayunod ani. Ito ni. Hawa dia Jo. Siguro gamutan ni day. Yan ni gamot. Ang sangit. Hindi dayon ni. Gamay ma. Isudok sa kuna. Ito sa sakuna. Dinara ate. Di na maunat to man. Dira. Isud bag sako. Uy, kadako. Kagamay. Langanin pa man ni mano. Di, nindot nilo na kay Dabong. Dabong. Hindi pa mo sukay. Di pa ko sabog. Kasi wala na yung ulo. Isud niya. Ano man ni? Gahi man. Nay unod ani basta gahi. Aglubot na yung nabidyohan. Lagi gamot do. Tuwa dia. Na. Okay. Ni unod ani kay gahi. Aw, kay ni kay mapuno ni dadoon ning uban. Todap. Balik ka Oy, puto mo be. Garas sa oy. Hain god nimo manang kayak ha nimo diha ikaw ra sa manang. Sige, ono. Hain god. Basig matikangtang ka diriha nakaandam ra pa hong kamera. Na mag-viral ka ka diha. Hala. Oh, da. Kumbade. Sige.